Hi guys! Machong adlaw ni Jun tanan. Padung mi karon guys magbakiros mga buhiin. Uban si Kim Kim. Kina kam damag ka. Kuya ni uban aw ni una. Bibinggaraon to ni una. Stress naman kinahanglan na bakiruhan taman mga alas 5. Dai pahaluna na pag si Jay naghuman bakiro. Dara na muna bakiruhan guys di ah. Daghan na magsagbot dari di ah. Dapit daghan magsagbot dari. Kana mo bakiruhan ron ang buhian ra namo. Kuya no. Ano man sila magbakiruhan guys. Na Kuya Kinkin si Kuya Gahin. Agamang baby palangga uban-uban pod. Yeah. Niin sa manday si Papa. Trabaho si Papa no. Trabaho si Papa kay palit og papay. Tus pila ka buok? Daghan bitan. Daghan pila ka buok lagi? 5. Dali okay. Di naman kanso init. Nay, nagdaas kuya ang bunal kay nairo. Naman na gamba. Hey. Madam agtabi. Shh, tayo ko dagan kinay dug. Rabas kitiw-kitiw ang uban ah. Kay blue din kitiw nga white man na. White. White na kitiw. Daghan nagbuwak ag utot-utot guys na. Utot-utot na. Utot-utot nga buwak karang kabiyuro ba jud. Di sa kato dapit si Kinkin ang uhag buwak ganina. Oh. Dali na. Wow, nice ag flowers be. Wow, ha? Paimnan sa ninamo usa na mo na paano na to bakiruhan. Ito ang mapagkabaw dadto. Paglarguhon og kuan. May Kinkin. Padaus-us day. May imong titit. Na imong sakjanan. Tata ubantag kuya kay magkuan. Dali na mo banta. Tana ka magdatas kuan maaw kabaw. Na, mura. Ana man dana ra ka? Bili na ka dani? Okay uban day takbun kag iring. Tata na uban na ta dali na. Dali na ka to nas kuya. Kabadbad kaya? Akong bati. Inom ng baka to ah. Inom na. Kuwas mga buhiin. Mabanggi na iya. Kuzabid naman ka na sanga. Hala. Kuzabid na kuya. Kumbati ya dari ya. Kata pang bakiruhan eh. Parang baka guys to ah. Inom na. Uban pas kitiw. Ha? Sa? Galaan mo ni kitiw. Musulod na yung baka yan o. Ilut kong na ya. Okay. Madugani kay nanas Kuya Gail. Masugo na dyan na mo in taon. Kamauna mo kwas dang nating kabaw. Si Kuya Kinkin to aning uban ni tatay. Nagtanda sa ilang humay. Tapos pikas. Tapos progreso. Kare ikaw, bunuban pud takya. Bunuban pud ni mo mabakiro ning badihan ni. Ay sus, galaun. Asa may among guduro ang kabaw? Kami magudud sa kabaw guys kay agka kuya baka ray. Unsa naman? Asa di lagi. Mahadlok sa kabaw. Mahadlok sa kabaw guys. Di man gun manungag na bi. Buutan man natong mama. Manungag. Tesa ya. Tesa ibahilo sa sang tiil. Diri. Guys, ako'y magudud. Di man gud na manghilabot ng kabaw na buhi ka ba? Di lagi. Tesa. Di lagi. Uy. Tatanam sunod na natong mama. Kuzabid mas iliya. Oh, sila ning bataan ni. Isus marosip tabangan ang pagtagbungan na dari sa among kuan guys. Wis among pasilunganan. Yan na, sunod na dali na kuya. Yeah.
Dali na. Ayaw, ibilin kay Lu. Uy, tiaw bag atang ibilin. Di man ko na mangunsa. Sunod ng mga buhi na mo, guys. Siliya pa ni Kuzabid. Di mo lakaw. Lagi. Kami may nagudod sa kabaw di ah. Si Inday pa nagkurabit. Di man. Lagi di man mo baklay kay di may daghang sagbot mahadlok. Ato nga bakiruhan kay aron di man giniwang. Luuy. Mama. Magingi. Ngi kunor guys. Ngi. Tanaw ra mo dato guys inig. Pang bakiro na mo. Uy, si Lia. Kurab it Lia kay di makamuulakaw. Nga di makamulakaw, madlek ka? Hadlek ko lang sa ngi. Oh, paskila ning bataan eh. Kumbati ya. Hadlekan man ni guys. Hadlekan sa skabaw. Kurab it na ah. Di pa butang. Hapit na noon mi. Abot na mi guys dari sa mga bakiruhanan. Ato ra kay la shay ikaw. Ito to ah. Ikaw. Hey guys, abot na mi dari sa mga bakiruhanan. Wala ka ngi. Yeah. Nabsab na sila. Ato ra kuno skin aw kim sa ilas shay isang amiga. Kumahadlok dari sa kabaw mong atong. Na guys, sagduha ka chikiting kay hatod ni kuya si Ilia dadto ilang isang amiga to ah. Padaplin be kanay motor be. Naram pa dares deu di ah. Ana sa si Ilia da na siya ha. Kau hatod ya. Ato na si Ilia ang gamay to ah. To isang amiga guys to. Ana ra ka biha. Ana ra ka ha. Lipad din taon to isang best friend. Nagduwa. Na guys, isig sab-sab na yung taon ang mga buhiin. Hadlikan mas kim-kim, di man mo deus kabaw. Hadlik siguro sa sungagon. Sungagon di ay. Na. Dara sa lamang ko. Kuya. Kusay bantay kay toy giadtos Kuya Gail kadto sa bahay. So dari aron ma-relax atang pamati. Hala dan haday siguro Kuya Kinkinang buwak. Hala guys na gisang gihatag na ganina. Hala Kuya Kinkin na daghana ka dai kaadyo. Hara nga tunon sa guys makakita mo. Hala man to i-upload og uploadan ni katong gisang gihatag ng buwak. Lipay lang pug ko ganina. Pagpasilong na mas mabuhiin kay nawa man sa kalit. Nawahi na bantugay ra karon duga ning sunod. Dan na dayto namo pugbuwak na lagi no ko buwak manas mga katubitang pangpurgahay. Parang kadaghan ka adyo. Sa abot sa ba pag abot sa bay ma buwak sa Happy Valentine's Day. Murang mao. Kalipay pud makawag problema. Tis mahupay-hupadan pag atong mga problema. Lipay lang putas tong mga anak. Kasi bantay dari kato mas Ilia dadto to Deura man dari dia. Arto singitan dadto. Ilia! Kim! Kim! Day! Para singgitan dadto guys. Kuan sa lakaw. Narag mabuhin guys. Ara nilang panabsab kanay daghang sagbot darhi. Bantajan laman kay nay mga saging, delikado na sabsaban nang dyan ilag apil. So pagbaka to sabsab pag si dyan tao. Kumbati nga kaon kay aron mo dakeg samot. Pagbaka guys di katanawon mo na sa baka. Guys arang yung taong sabsab sa baka Wow, ganahan dyan sila mga kuan. Sagbot yan Aso ko nga to ya. Kasag ibdara na isang kuan niya. Isang usok. Wala na sagdi laman. Banta sila magdi mo kuan sa saging. Daman na. Dara mo magkinuan na sani man na. Ang salanggam. Tag grabe mong mga langgam aron nakaadig sungo. Si Kuya Gael man dani tigbantay mga kuan.
Buhian, si Kuya Kinkin, nag-ijang baka di ah. Tuwa man yung uban ni tatay, kanitanda sa humay. Ano sila magbakiro guys, kada buntag. Basta maadyo lang magtimpo. Yeah, muro naman kag monkey. Leader sa monkey. Bati kay ugma, ano po? Ugma, magbakiro na po ugma, buntag. Magkabaw. Sumayra din sa bata. Ugma, na pa bakit? Bingaw na ni si isang inahaning kabawa guys. Magamang nati, himingaw na ni. Okay, nabugag naman si isang mama. O anad ni isang natiha. Lucky. Nge. Anad man ni Kazu. Nge. Anad ni kinsa Kazu guys. Kautan-kautan rada ni. Kautan-kautan na si Jana. Nge. Kumbati nga. Kit-kit kero mo. Busog. So, ang daghan naman darig sagbot. Na daghakugon. Dagkugon na rin sa mga cover crop. Na mga karabaw grass. Na pa'y cover crop. Pasag sila magkaunda na. Ijang lampisi. Okay. Kumbati ma. Para mabusog. Nasa kay kabaw. Napag baka dari dia. Malingaw sila dani magbakiro kay dagoro mas karsada na daghan man sila malantawan sa dia dari ilang tuya-tuya ag mga lubing poto. Patanaw ra mo adto buwak nga hinatag ni Kinkin guys. Kuya hanay naman na unsa na ba ni mura naman ni monkey oy. Yeah, leader kas monkey ya. Monkey nga gwapo. Mabanggi ba na kuya ba? Ginoo ko ning kagwangan ni. Maam, mabanggi na diha. Ambak diha. Hindi ako magpahangin ko. Panging kag. Sapi-sapi dari. De. Pisa-pisan ka diha. Yes. Baka. Nga. Kumbati nga kaon. Lami sa darig sabsalban guys diya. Tamarang naghana ka sagbot bayag. May kugon, na ay karabaw grass, na pay cover crop. Mo na ilang ganahan pang sabsabon. Nga ni masagbot. Ang makarelit ra jud ani guys nga ning magkinabuhi mga kuan na jud kaning parehas namo. Nga kapobrehin. Taw. Balag pobre basta kay malipadon. Bahala na ng mga pagsuway nga ning abot basta kay nay salig lamantas kahitasan. Kumbati nga. Sabsab kay ning human painom pahaluna. Nga na guys magkuwag mabuhiin. Alagaan jag maadyo kay arong dagke. Uy mahagbeng ka diha ambak la. Grabe sig kagaraen Nanubo rahin to guys. Hadlok laman kay nagkuan. Nagduko. Kabayo. Kabayo sa mga kabayo kuno niya. Ganahan kag nay kabayo ya? Tsa. Butangi. Kana ray mong kabaw sakay sa kaji, kamao naman kada na mo sakay. Takzila. To Dagan di ay. Kamao naman indong sakay sa kajan sa una. Murag lihi ang Piolo Pascual. Bapod guys pag burus na daning gail kay aga man sang idol si Piolo Pascual. Tsa. Yeah. Oh yeah. Mura man si Piolo Pascual, Piolingling. Sab-sab nga. Kumain ka. Unsa? Kumain ka anto nabusog ka? Ato bang sa dari? Smile ba? Nagatang buhian, mahagbang intawon kada na senior. Hala. Uy, di aman di ay tundan guys, di hala. Uy, hala ginoo ko daman di tundan dari. Pastilan pagwangon ni nato. Kaiktan dito sa tag-iija daning kagwang. Yan guys, tumba siguro nila sa pagbagjong udit. Kagwang ka jenis udit mga saging ipanumba. Tuloy sa punuan na lukat. Maguwang pa ba siguro ni?
Mubuang pa siguro ni kay isang punuan to pa man dagto. Guys, kaysa nga tuon ag katong buwak nga kuan ni kinkin hatag. Kuya Gail, di amro nagmangki. Kuya, amro kag mangki. I'm a monkey of lubong kahon. Ensa? Ay mamangki og nubeng kahoy. Oh, pastilan. Garaan ni ang panganay ka jud. Kasi Kuya Kinkin, tuwa nagban-uban ni tatay. Nga anak sa mo panabsab sa mo nga. Lami tanaw og mga buhian guys kay arang panabsab in taon na. Daghan man gud dari sagbot lami kadto bakiruhan kada adlaw. Nya kada buntag sila dari magbakiruhan to didto to daghan na jud kadto sagbot libot na ngadto. Lami dari bakiruhan. Tang tanawon dari guys agi hanatag ni Kinkin nga buwak. Mao ni hanining buwak kanin tinga ako gani aron daghan na magbit-bit buwak ng pungpung. Arang lampun hang lipadza. Grabe ka zuka lami man days pamati og na imong anak nga mohatag nimong buwak. Hala tanawan ninyo guys. Guys danhi day siya nanguha ganiha guys ni Grabe muro man ipil-ipil ang katumpang puro gabi taw muro mauga jud ni. Hala arang ka view na ngani jud to isang gihatag na ganina. Hala arang gazug-ka kuan si Kinkin magbuwak. Dan hiday to dyan ang ganiha guys ni aran daghan man kaadjog buwak dari na topud guys. Grabe makalipay man day matagaan tag buwak sa tong mga anak Ginoo ko. Aran daghan na jud kaadjog guys bantugay ra kay nalingaw jud day siya dani pang mupo ganina na hapit na pud mo kuan kani hapit na pud ni mamekad kari mo yun na kani mo yun namekad na siya kani padung par daghan na kaadjog guys na wow grabe ka nice jud. Ang kanais ka azu. Hala, oy, Ginoo ko. Hala, arang daghan na ka azu. Pictures ako dari guys. Ha? Uy, shush, Ginoo ko di agam bibi ni sunod. Hala, ganang gas flowers be? Wow. Mo nagigib ni Kuya Kinkin ganiha be. Arang daghan na. Datos pa, idan ni sa nungha, Ginoo ko. Wala ron daghana ka jud guys mga sunod adlaw ra mong daghana pa ni kay daghana pa na nagjob na nga gagmay daghana kana manguan pa na siya mamekad. Hala Ginoo ang kalami dari tanawon guys na ako sa ibabaw ning patong kuslubi yung lubing natumba ha ya. Hala bibi Kim nara ka bi duara mo bibi shay ha. Walang ka nice ka adzu Ginoo ko ron daghana man day ka adzu dari. Matugay ra ganha ka nakahinung si Kinkin mandi ay nakahinung dani. Wow, ka nice bas mga flowers. Wow, very nice. Guys, naghana ganahan jud ko sa mga buwak. Grabe, dan si Kinkin nanguha ganina. Nag-effort jud daw Kuya Kinkin guys karon mi ko mataga ag buwak. Grabe bata guys, nag-effort jud sa dari pang mupo ganas mga buwak. Karong taon na siya ihatag na arang gazin taon kalami sa pamati na imong anak mo hatag ni mong buwak bahalang maingani ra mga simple ragad nga kuan pero nice pud siya nice magalang buwak sa utot-utot. Utot-utot day no nice ganun ng buwak sa utot-utot day no guys nice mo po na rin tungko-tungko ko na rin sa lubi si Kuya to ng bakiro to nagbantay sa mga buhiin. Tapos ibabos harapat mo sa mong Kuya bi. So ibabos si Melina. Oh. Ibabos si Melina. Tapos baka nagsusab-sab ito sa tengod. Tanggal sa'yo ka mga garaan ng mga kiti-kitingan ni. Ala, I miss kulot. Haman bibi kulot. Yeah? Bibi kulot. Asa mo pa daw ang bibi kulot? Darata kay landong bi. Landong ani? Naka-nice dari ka guys dia. Dengan nakasug buwak. Lami as mamati dari dah. Kawas problema. Samot tangay dapay batang sabaan di amang kauban, buyag. Bibi gamoy dai isang best friend sa Bibi Kulot. Sir. Ako? Si Tali, haman si Tali. Taklit na. To sila si Tali no, isa pang isa ka friend. Friend agaw to, friend agaw. Kanay pud si friend agaw. Ako? Ako ma? Flowers? Anong pupo mo? Asa kaya? Malibang ka? Kalibang sa? Malibang sa kung ano no? Pastilan.
Uli sa atos bay. Dara man dali unahan nun guys. Dara ka atos bay. Ano na? Wow! Flowers. Dega katuda niya. Lilit pa sa mga buwak. Aso na iya kay insag na mananap ya. Uy. Kamao pusil-pusil. Tangi. A few moments later. Tama na. Para asa ka na? Hawak. Flowers ni mama? Wow. Di sa mali mo ko abi. Adto. Hala guys, dahil gihatag ang buwak si Kuya Kinkin. Nawa. Si Inday Pud. Hala. Kaya nga na yung mga kita flowers. Valentine's na. Ha? Salamat. Dapat. Kaya Inday Pud na. Hala guys, kita gaan ko buwak ni Kuya Kinkin. Ara nami, ara ba purma una. Di sa mali dapit ni mo pang haa. Adto. Hala, grabe guys, kita gaan ko buwak sang anak. Tapos Kinkin, kinakahana pa tawag hatag. Si Inday. Salamat, Kuya. Kiss ko be. Salamat ya. Hala guys. Pamas Kuya Gail. Si Kuya Gail, mauwaw naman kaya ulit taon na. Sisa kanin nila pang upo ah. Namayam lang. Mura man ubuwak ni Kuya. Nice rabat sa buwak ka. Nice. Nawa nice. Dalikin, darikin. Apil pa picture kin. Dalikin. Nice ma. Mga guys, grabe. Di sa tali pang suot-suotas mga bata. Nice Ano taon na ihatag ng mama. Nice ma. Oh. Nawa Very nice. nice. Nawa nice. Dalikin yung picture takin. Dali. Smile. Kin, salamat Kuya Kinkin. Daghan na lagi nga ni bidi sa man mo pagwa ah. Kasi kaiktan talis tag-ija. Wala guys, gipagmuhaan ko kuan, ro magpamilyar na nang buwak ka. Ma, tinganda ni mo ipil-ipil. So sagdilaman kalipay man pud ba sa atang anak mo hatag. Kalipay ka adyo. Imbis pamati, Buhok man eh. buhok na. Organize man pud siya guys na. Ano may nice? Tungkol. Tungkol-tungkol day. Tungkol na. Wow. Nagsisilo ko. Yes. Ako lang kahimuli. Guys, mauro ta mong video rong adlaw guys. Manghinaot gihapon ko nga unso gihapon ming ubanan kanunay sa mga videos nga among ipang-upload. Salamat kadto sa tanang mga di mag-skip sa mga ads kay dako jud kadto nagatabang na mo puhon. Puhon kaloyan sa Ginoo. Kay nakaibaw na mo kung sa among purpose na puhon. Na guys, mauro ta mong video. Daghan kadtong salamat ug God bless na tang tanan. Sa amping mo kanunay diha. Mga YouTube family, amping mo kanunay. Bye! Bye-bye.